Hi guys, good morning. I-share ko lang sa Indo ito yung pag-apod mo igdi sa bukid. Kang tawong day pa nag-aabot. Kag ko lang muna igdi. Tapos mahanap kita ng maano kita. Saan pwede? Duman. Harayon kuya. Isugta daw. Halay-halay sana kaya ni Padiris. Kaya aapodon tana. Masakat kita duman. Samay. Yeah. Sa baba, mamay. Salamat ako. Ha? Ako nga pantal na yan. Tarin po. Pantal na ito. Ha? Pig, hapot yung ano po sa imo. Bako mga yan. Taba, garo nga na yun na. So ito nawawala ko. Baka iyan. Bako kumanan. Bako yan. Baka iyan. Nawawala ko. Oh! Dun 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 dun. Patabot! Baka din na magbaba. No. Bako man. Inom pa ka. Uli pa lang dito para halos pang asin. Mali mo dot. Bag. Asabi Patabot! Pero muna sa na ini sa fiesta duman. Ano mo ba si Papa? Very unprofessional. Hi guys. Yan, hanggang ngunyan mayo pa po, alas 6 pa kami alas 6 pa ako nagkarigos pero maalas 7 na. Subag-o pa ito. Hindi pa ako nagkakarigos. Waiting. Very unprofessional ka, father. Ano ba yarn? May lakaw po kaya kami. Tapos, dapat kaibanan na si Papa. Kasuod ma pa kaya. Kasuod ma pa po ito, ho. Tigpaparahalat pa si Papa. Kaso may tig-asikaso man. Tapos, ngunyan, maamay nga ni, nag-init niya na ako ng tubig, ningamay yon, maalasing ko pa sana. Tapos,
Ganyan, mayo pa man si Papa. Humanda ngayon ito. Naglawig din damulag. Dahil pa nagtutunga. Haloy-haloy sana. Ano? Voice copy, mother? Hi, Kajoy! Good morning! Good morning! Shout out, madlang people! Nabubuan na naman si manay mo. Tcharan, tcharan, tcharan. Iyan po ang harong mingbong gaba. O yan si mother. Balakbak. Na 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 na. Hi, Tito. Kuya. Oh, rimate. Isa'y nagputol. Mayong iba. Iyan sarap na. Si Kajoy? Oh. Paguna ko. Chinros. Ah, si Jun. Ano yan? Ibahan ang kalunggayaan. Paguna ko na kalunggayaan. Gulayan, ha? Iyan ang pinaka. Chan, charan, charan, chan, charan. Chan, charan, charan, chan, charan. Hi, Kuya! Ew, what's that? Kain na daw si Father. Pataba! Trumpet, ano? Trumpet. Pag nasa bukid ka talaga, yun talaga ang pang-apod. Hindi ka na magagamit ng cellphone. Makurahaw ka sana. Kaya lang ang voice mo. Ano eh? Ah, si Mother Earth. Tadin, tadin, tadin. Tadin, tadin, tadin. Kajoy! Good morning, Kajoy! Ano mo na ngayon, kuya? Ano? Oh! Haloy-haloy sana ni Father. Garong babayi. Hay nako. Marana lamang buhok ko. Haloy-haloy sana. Wow! Father, pero day nasayod. Pataba! Udto na! Alas 7 na lamang. Sarong oras na duman no. Magkasupugon man kipay John. Digpa para pahalat. Kasudma pa ito. Very unprofessional. Si Father. Hay nako. Hi guys. Mapukaw kita kirande. Udto na. Dahil parang mamata. Tito Ran. Shout out kay Tito Ran. Turug-turug pa. Udto na. Tito Ran, mata na dyan. Tito Ran. Uy, Tito Ran. Susugon mo si Papa. Dali na. Dali na. Dali na, Tito Ran. Uy. Buhat na dyan. Udto na. Uy. Shout out kay Tito Ran. Hi, guys. Live tayo ngayon. Charot. Dali. Tito Ron. Tito Ron. Good morning, Tito Ron. Good morning. Dali na. Dali na. May ilasyon na. Tapos, palamaw-lamaw pa. Ano, guys? Hi, Tito Ron. Dali na. Dali na. Susugan na ito. Hi, ate. Good morning. Hey, guys. Good morning. Dali. Hi guys. Good morning. Good morning. Dali na, Tito Ron. Ay, mata na. Mata na.
kiti-kiti konta. Ate, kaputi day na eh. Kiti-kiti konta si Tito. Ikago dari. Ya. Oh. Good morning, everyone. Adan jan jan jaradan jan jan. Adan. Dali tabangin mo ate, dali. Dali na dito ran. Ano duman susugan si Papa lang. Tawto na. Yan guys, mainit na lang kami. Tali-alis na si Papa. Dali. Darahan mo na to, Snake. Dahil mo yan. Mainit na kami ni Mother. Darahan mo na. Bo! Po! Ma pa. Ma pa. Ma pa talaga. Pataba! Unto na! Ano ba yan? Ito na. Namay-amay nga na ko magtimpla ng kape. Amay. Nagmata ako. Correct. Chirin, chin, chin, chirin, chirin. Left, Ito nga. left, right, left, right, left. Hilingan na yan guys. Yung mga aki na yan. Oh. Permina sana nakasurunod sa kuya. Oh. Yan po. Permina sana. Tapos lalo na ini oh. Lalo na iyan. Lalo na yan. Ini, tupakin. Tupakin mo na. Baka maldita ka yan. Iyo po. Maldita iyan. Mas maldita yata yan kaysa sa kuya. Maibak. Iraton. Daw aday mantigano. Orion pa. Gusto siya sana ang perming, padaba.